atong topic na natay gi-imbita ron nga barangay Guwapo. Daddy, stop it! Ansa? Ato na, pasulod na nato ni sa diretso kay daghan ra ba kayo issue atong Lagi ipagawa sa atong kwan katong sa mall nga daghang kaayo. okay. Actually, siya nga ako ikatulong nga trending kanina. Ipagawas diyan ato kuan. Katong sa nagpunsiso kagapon diya sa usa ka mall. Mao ngato ni siyang giimbita kay tungod anak. Kani ikatulo Brad, kanang kuan, kadyo lang ha. Kay mga gagahi, karong taon-taon, atong makauban, ang kaning vice person sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team. Mabito nga, disiplina muna. Oo. May gani kay dili ako ang head anak, kay kung ako pa'y head anak, buutan na ni nga. Buutan na ni siya. Kaya kung ako pa itong ipanglakdo sa Moni actually kagahapon sa kamol. Moni. Dunay unsa mga schedule nga vaccination. Mo sad na kagahapon daw na nga botaghang kay mga walk-in nga wala gipang text. So mo na medyo nagpasisok. Kulang man na ang inyong usa, sa lain man ang istasyon nga inyong video katong ako ang video nga exclusive. Na grabe yun to nga kulang na lang mag lips to lips sila sa punsisok. Sige, Guy Bernie, paki-introduce sa tuwang barangay Guwapo. So, kina nato ni siya dire ang atong mga kagahi. Kauban nato, wailain ang Vice Chairperson sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team, wailain Gahi Mr. Antonio Resma Junior! Basta Junior! Gahi! Yes, Sir Bernie, Sir Art, mayong buntag, no? May buntag mga kadahi o may buntag sa atong tanan. Advantage yun pag medyo bata-bata sa siguro kapag ikaw mo i-vice chair pa, no? Mas advantage yun nga pag bata-bata po nang i-assign sa mga ingani nga mga botangan, no? Ano man? Ligsi pa kayo. Kaya kung tigulang pa na heart attack na ni. Sir Ton, matay murag na national issue ito may tabo kagapon sa diyang dunay nagpunsisok perting baga nga mga tao yun. Unsa may nahitabo ato, kanang nagpatuo ba to sila ninyo or doon na ba'y masanction, ma-penalize about atong pangitabuak? Yeah, actually, Sir Art, no? Gi-manage magina sa city nato and of course atong mga mall operators ang atong vaccination site. Pero lagi sa gahapon pa na isgutan ni Mayor Moreno, tungod lagi sab sa kadasig sa itong mga kaigsuuna, no, nga magpabakuna na karon kay niabot man ang katong atong single dose nga Jensen nga brand, no. So medyo lalipay ta nga na ay gusto ang mga kaigsuuna nato nga magpabakuna, Sir Art. Pero lagi limitado man atong supply, of course ang atong personnel sa isa ka adlaw nara mga limitasyon sa pila ra atong mabakunahan, mao nang nagitay sistema sa pag-schedule, no. And of course na ay mga gabayan pod nga atong pagkasundon gikan sa nasyonal. Ang sistema, excuse me sir, ang sistema sa pagpabakuna, simple ra, magparehistro sila, i-text sila, una sila mo agto, tama? Yes, Sir Art, muna siya nga to ang sistema gyud. Except lang gyud sa ato mga senior citizen, no? Mga A2 nga category kay priority man gyud nato na sila, meaning registered or unregistered, basta mato lang sila sa vaccination site, diretso na nato on-site registration nato na sila, Sir Art. Pero lagi nawa man ang disiplina aning atong mga kaigsunan in town. Oy sita na napagaw na lang ni kulot na lang ng buhok ni Bernie dito. No, sa kada adlaw nga disiplina basta kagay basta taga CDO disiplinado. Naunsa naman ni Sir Ton? Unsa may ay mo ani? Ato ning gi-trace back, Sir Art, kung sa naitabo, no? Kung akong ma-remember, pag-post po ani nga time, mo nga time nga akong gi-announce nga katong mga dili rehistrado karong adlaw, dili sila apil diha. Namang gud po'y uban nga nanganha diha nga second dose unta sa Sinovac or sa kaning Sputnik 5, no? Pero wala pa man niabot ang stock from central office gahapon, mao nang dili pagyapon sila. Muna atong advisory man gyud is hulat gyud unta ta sa text message sa atong schedule sa first dose or second dose, na gyud tay text message nga mga dawat
gikan sa atong system generation data management, Sir Art. Mo na ang uban diha pag-announce mo nato nagduol dito na uban nagreklamo nga nung inana nung munang makita sa video, pero rest assured no, naman ta sa area at that time. Dako na kayo yung mga 2 minutes na Sir Art na disperse na ito na, ipapauli naman din nato mga kaigsuunan nato diha. Lagi, tinuod lagi po na, sir, pero timaan nato nga seconds lang ba ang infection o ang pagtakod ba, no? Ato ning ibalik, Sir Ton Resma, nga kinahanglan ang mga katawhan, nga ibutang isilsil sa atong matag usa ka alin patakan nga ato, number 1, protektahan nato ang atong kaugalingon. Timan iha, wala pa gilutos ani, di ba, Sir Ton? Wala pang iipit-ipit ani. Ang ato ani nga, ang virus dili maglakaw-lakaw. Ang virus dili airborne. Ang virus ginabit-bit sa tao. Mauna nga, atong protektahan atong kaugalingon. Mauna nga, kinahanglan kita mismo ang magdumalas kung naitapok, ops. Ana, di ba, Sir Ton? Sakto gina Sir Art, mo ginatong panawagan gyud kanang pag-obserbar sa minimum public health standards, ato mo ginang matag-usa nga responsibilidad, no? Dili na siya mahimo nga tungod lang kay nay nagbantay or dili magali kailangan nga naay magbadlong pa nato. Kita na mismo ang magdisiplina sa kaugalingon. Kung makita nato nga naay nagtapok-tapok diha, kita na mismo magpalayo diha, and of course, kung nato Or mo badlong. Dawaton ba ninyo? Inyo po bang protektahan? Example, si Juan de la Cruz, siya grabe, kompleto, minimum health protocols iyang gisunod. Unya na siya nakitaan. Unya giinan nga mga bay sa kanang respectful, no, sa maayong pamatasan ng ilang gibadlo nga or ipahimangnuan lang ay makitaan sa bisan asa pa man sa publiko nga mga bay di sa magtapok di sa tamagoldingan sa lala. Unya nasuko. Kinsa man ka? Ngano mangilabot ba kanamo? Pwede ba sila nga mo dool diya sa imong buhatan og buyon nga sir? Matay sir, ako lang ganin silang gi-remind sir, o nag-isita ko, nag-ihulga dahil ko. Inyo ba na silang protektahan? Kaning-ani nga mga klaseng tao, nga mga concerned citizen, Mr. Ton? Yes, actually Sir Art, muna ang atong panawagan nga unta sa kaning mga reports, dili lang unta nga mag-report diretso nga na may tapok-tapok dinhi ani sa police, ani sa barangay. Ang atong Dapat sila na po mismo. Sila na mismo sa, dayon of course kung dahi gyud no kay na may uban nga badlungon nino masuko nino ang silingan, then there aya siguro nato nang padalaan sa atong mga tanod ug atong mga kapulisan no kay syempre dili man po nato pwede palabay lang basta-bastahon lang po nila ang mga warning. Pero muna tong ingon nga unta kaning pagpabadlong dili ni siya responsibilidad lang sa gobyerno, sa atong mga tanod, sa amo sa disiplina muna, kung dili atong matag-usa. In fact makita nato sa mga Facebook, mga tapok-tapok diya, no, sa itong mga kauban, mga kaigsunan, mga friends, kita na tayo mo message privately siguro, di na kailangan nga ato pang ipakaulawan or dito mag-comment yun no, in public, pero siguro gamay lang bitaw nga reminder nga bay. Sir Ton, excuse me Sir Ton, pwede ba ko magpalusot nga, bay? Kaya bali, private message, mayon ko nga, ikabala ka bay na vaccinated naman mi bay? Pwede ba na mo anak, mo rason ko nga, na-vaccinated naman mi Pero Bern, ang dating sa mga tao, not unless mo ingon mo, pareho one time pa na ito nag-uban ang saka that team vaccinated. At least normal tao. Hashtag. Nabakunahan na sila. Mga na ba? At least gan lang. Pero kung wala, naapay RH. Ay RH. Daw kayo. So mas may mga tao. Mas may preto dito na rin sa farm. Ana pa isa. Teka muna. Isa po siya nag-trending ni Haging Adlaw. Gusto ang gatong mga food panda nga mga drivers nga nagtapok-tapok nga nay nagsumbong. Naunsa to, Sir Ton? Nga katong actually isa ni sa Sir Bernie nga atong katanahon gid no kay lagi atong mga kaigsunan abtik naman kayo mo report. Kaya syempre kaning mga food panda riders at food delivery riders, sige biya gini sila suri-suri po sa matagbalay na to. Correct. So concern po na itong mga kaigsunan nga simba ko magdala kani sila sa maong virus na kita nag-aamping inoon sa itong mga matag-usa nga balay na masudlan kita, no? Mauna nga nalipay kita sa concern sa itong mga kaigsunan. And actually, sige naman kita ticket ani Sir Bernie, Sir Art, pero ako po personally, maluoy na taani kay sige tag-penalize. No, mo bit-bit. Sir, ticket. Ala. Kana
na ako'y batuta dire. Kunya kaniya batuta na ani mga tunok-tunok og kanang kadina nga tumoy na ay So- unsa. Ipadala na ko rin nimo may na isa ka post-post na nga nimo Sir Ton. Sa distar po kayo, sa distar kayo. Basig ano kita sa human rights nga na po. Dili na mo i-post, di na mo i-post. Pero unsa may dapat protocol na dapat anang mga food panda drivers? Kay tama. Ang Panda Riders, Sir Bernie, allowed man ni sila lagi mo kay essential man ni sila nga mga trabaho, no? Allowed ni sila. Pero atong gihangyo lang yun, of course, face mask wearing, social distancing sa ilahang panarbahoan diya. Makita na to sa mga pictures manggod. Siyempre, kusog siguro kayo ang pagpalit kay lagi paniudtom siguro niya panahon na Oh. magtipok-tipok manggod din sila. So atong gihinabi ang food establishment ani nga unta maghimo sila sistema diya sa ilang gawas, ilang tindahan nga Tinuod. maglinya ang atong mga food panda riders. Tinuod. And kana pong usahay Sir Bernie kay ang break time siguro nila mingaw ang ilahang order lugar diya. Napoy mga areas nga diya ni sila magtipok siguro. Tama. Istorya. So mao na nga atong gibadlong pod and actually nasasalamat na sa management ani Sir Bernie kay ato nang ning gi-report sa ila nga sila mismo pod mubadlong ug musita and natay partnership with the management na nga atong posible na to i-forward dito ang kaning mga violators gyud nila nga riders kay sila na pod mismo maoy magdisiplina ani Sir Bernie no nga posible siguro i-suspended nila ang rider pero Oo. hopefully dili ta maabot ana no kay O di lang ta maabot ana kay luoy mo kay ga panginabuhi man ito Panginabuhi. ako ani mga riders. O paminaw mo kamo na unsa ba regulate sa inyong kaugalingon. Saan man Ana. kay ang mga lalaki nga maginibugay mga kita mo chicks ba kanimo ni akong chicks kagahapon. Ama magtapok-tapok mo Oh. yung paghuman. Dili na ayaw na i-PM na diretso ang link ana. Sir Ton, another thing. Bawal gyud ba ang magbike? Ang kanang gabay tama. Bawal ba Actually, ang katong sa nag- syudad? Oh. nag-circulate no nga video atong klarohon nga dili man gyud totally bawal ang magbike basta kay ang bike ang imong pagbike is a mode of transportation going to work and of course kung essential ang imuhang gabuhaton. Unya Kaya- katong sikyo nga nagbike, unya gidakop man gyapon siya. Padung sa Actually- opisina. Actually, Sir Art, naimbestigahan na kani sa kapulisan nato and of course, murag nakita na gyud nga naagi medyo miscommunication or sayop gyud ang pag-implementar atong panahon na kay Ngayon, nakita man gyud- sana na ko pato. In town, luoy ka itong sang sikyo in town. Nasettle na to, nasettle na. Nasettle na Sir Art, giklaro man gyud no upon investigation sa itong kapulisan nga security Padungin sa guard dito trabaho. siya na siya mga valid IDs pero ato lang gipaibalo sa itong kaigsunan pod kay prone magupod ni sa abuso nga kuan Sir Art no nga moingon din nga essential worker ko so kana lagi ang ato panawagan is kung essential worker kita andamon gid nato ato mga APOR IDs, company IDs, certificate of employment manggaling kung wala tay ID no and of course ang ato pong asa ta padulong mo gina siya yung mga basic nato Sir Art kay pareha lagi nato gipangitaan siya na may ingon nga wala na naka-present pero upon investigation gyud naman gid siya ID as a security So- guard so kompleto ang possible- documentation. Possible sir, Oo. ako klaro na. So kung ako biker, kung for example ako security guard muli ko gamit ko bike na lang ko ID, okay ko ana. Pero kung ako for example ako bike, gusto lang ko mag stroll mo tuyok lang ko. Bawal. Kana mo'y bawal kay wala man ko'y Bawal. padulungan kay gusto naman ko Labi na kung ko. baratuhon ang imong bike. Bawal. Tama, Kaya, ang tama. klaro gyud ani Sir Bernie no kanang pagbike lagi is kailangan ang imong purpose is going to work o kanang madto kag essential. Correct. So even Ang if essential ako ka- meaning, essential, manin, para maklaro sa itong mga kapaminaw na to, ang essential, gisugo ka sa imong asawa nga mamalingki. Na. So meaning, pag yun mo, asawa ka ba palingki? Wa may palingki in town diya sa may kauswagan, sa may kanto Phoenix, oy, wala magya. O, na. Tama. Oo. Ana. So, klaro Nang na to. mamalingki lang ka nga, padulong man ka diya sa kanang unsa diya nga, Kasi- maunol nga karamihan, di mo na mao. Dagan man ko yung mga bikers lagi karon nga siyempre madto dito mo biyahe-biyahe. Ayaw sa, So wala ako sa panawagan karon. po sa tanang bikers guy burn. Ayaw sa, kay sos kasagaran ba yan yung mga bikers na to ha, mga professionals. Ayaw sa, sama ba sa panawagan ni Attorney Alfred Gassion, biker man ganda siya. Di ba? Self-regulation, mga bay, di sa tamo gawas mga bay para ipakita nato So- sa uban bay nga kita ihimplo. Ano ba? Kabalo man sa gugagon nga mo maguni palusot sa mga bana aron muli kay sa mga labunon.
Sa mga oy. Serton, napay isa, bawal ang angkas sa motor. Isip Pagawas nyo. na og direktiba, no? Uniform nga guidelines ana, Sir Art. Allowed basta kay member of the household. Dili lang gali gilimitahan nato sa asawa ug bana, no? As long as Anak. may proof pod. Anak pwede kay siyempre mas delikado man gyud Sir Art, Sir Bern nga musakay o musagol dito sa public utility vehicle. Correct. Ako Ang dito, lang nyo, maude ito, Bern, no, Serton, nga katong habal-habal. O niyan ni sakay ang maestra. Oh. Sorry. Kung asawa, sir. Oh. O sige daw, paglips mo. Ang maestra. Paglips mo, Padalang ko, sir. Kinahanglan nga magpiayon or immediate member of the family lang. So pag-prove to lana. yes, Sir Art. Or immediate household, family member sa household, no? Meaning, kauban mo sa balay. Unsa pag-prove ana, guys, Sir Ton? Kailangan na selfie? Usually, Sir Art o Sir Bern, ang ilang proof lang is kanang mga ID, usually company ID, na may address diya, no? Kung asa imong residential address. So, kung magtandi na sila pareha, gina-consider ta na sila. Of course, kanang mabalan magina labaw na og habal-habal driver kay pan pa lang daan no, sa kaning IDs pa lang daan, di naman na magtandi. And of course, kanalaging mga face mask, face shield, helmet, mo gyapon nato mga basic nga mga requirements sa atong habal-habal o ganang back ride policy nato, Sir Bern, Sir Art. Oy, si Sir Ton, si Toy Sir Ton, dagan gyapon gainom daplin sa mga cancer. Mga diverse Barangay. road gainom, oh. Sa kabaranggayan. Sakit sa ulo na ba na, Sir Ton? Nami tambal dire. Well, actually, mo lagi natong gina-monitor gyapon no kay although ato nang gihugtan na gyud ang atong kaning mga main highways, no, makita na nato nga wala na yung magsaoy-saoy kayo, no, pero ang mga apor or mga essential na gyud ang galakaw-lakaw dia. Ang challenge gyud ato na gyud dayon sa mga barangay level. Pero although kasabot ta sa barangay, grabe pud ang ilahang paghago na. Pero mo lagi kung mangita man gyud og pamaagi, pangita mga palusot gyud sa Art, Sir Bern, lisod gyud nato na dakpo, no, mao nang atong hangyo gyud sa atong katawhan. Balik-balik lagi tani nga kaning pagprotektar sa atong kaugalingon og sa atong pamilya batok sa makamatay nga COVID-19. Magsumikad ra gyud ni sa atong kaugalingon nga disiplina. Unsay Kung kanang- kita Unsay magpabuyag, pinakabaho na nga raso kanang palusot, Sir Ton, para unsay pinakabaho na nga perminti Kung sa'y kasagaran rason nga imong madawat. Oh. O madaw sa imong sigara, team. maingon man gyud nga kaning amo lingaw-lingaw, kameraman kaila raman mi, inana gyud no, pero wala may gipili lagi ang virus, Sir Sir Bern, no. Samot gali kani siya ganahan kung paryente. Kay siyempre ang kumpiyansa man gud nato na diha no nga pareha raman tagbalay, nag-isa raman tagbalay, igsuon ko raman ni bisag asa ni naglakaw-lakaw, man ta kabalo lagi asa naglakaw-lakaw na kumpiyansa kayo, istorya kaon, inom-inom at bang ra kayo dool na ang laway naglagsik simbako na matakdan kita. Mao na nga to yung panawagan lagi nga dili gyud angay magkumpiyansa, and of course magbaton kita sa disiplina sa matag usa, balik-balikon gyud nato nga kani siya ang himo or pag-obserbar sa minimum public health standards naara gyud sa atong mga kaugalingon gyud, no, nga dili na mahimo nga nasa balay pulis ray bantayan or kwan kay dili naman na siya nato maapil dito mismo gali sa atong balay. Dapat himo na itong batasan nga kung mahimo lagi labaw na itong galakaw-lakaw, gagawas na itong mga kaiksuunan atong kauban sa pamilya nga gatrabaho, kana gyud no, kung mahimo lagi distansya sa magkaon, kung natay mga lolog-lola sa balay, face mask gid atong buhaton before ta makig-istorya kay kanira ba sila ang pinaka vulnerable yun kayo, Sir Art, Sir Bern. Oo. Katong gisita sa McDonald's, ay nga mga riders, gabi na, kung allowed ba sila during curfew hours? Pangutana ka na sa netizen. Yeah, actually, Sir Art, isa na po nang ang imbestigahan sa itong kapulisan, no? And napagawas na po sila ang atong kokpo ug statement kalabot niya na nga nagyud po sayop sa pag-interpret sa atong mga kaigsunan sa kapulisan. Kay ang atong mga essential sama sa pagkaon, kaning mga pharmacy, could operate 24 hours, Sir Art, Sir Bern, no? Especially yun kanang nasa mga downtown, kanang naa sa dool sa mga hospital. Kasi syempre, naa may mga watcher diya, kailangan mo kaon, dool sa atong business, kaning business district, no? Kaning mga divisoria, kay naa may mga kaning mga BPO, no? Mga call center agents, mga on man ni sila. Of course, katong mga sari-sari store sa mga kadaplinan sa mga barangay, ipagbawal na to nato tungod kay rason man na nga magawas-gawas sinuon ang atong mga kaigsunan, o niya di man pud siguro
rason nga alas 12 sa kadlawon mo palit ta didto og kanang sabon or kape, no? Ang ato na is kanang nasa mga central business district mo na atong gi-allowed nga mga essential nga mag-open gyapon, Sir Art of Sir Bern. Regardless of the time, and of course kana laging food riders bisan po curfew hours, essential man kinamay magpadala og pagkaon dito sa mga hospitals, na uban nga gigutom in taon mo pay pag-uli gikan sa duty, pwede ni sila mag-operate even during curfew hours, Sir Art, Sir Bern. Ayun. Alright. Nakakaing salamat ang atuang disiplina muna advocacy vice chair sa Cagayan de Oro, Mr. Antonio Resma Jr. Permi, Sir Ton. Kagay Art. Permi. Kagay Art. Ang love life kaanin ni Antonio Resma Jr. naapektuhan na siguro nino. Morag di man kay ako lang yung Naapektuhan pa na Boss Antonio Resma, sir? Morag dili man kay ako i-picture out sa mga wala sa television karon ha. Ha? Kato mga naasaw naminaw na silang radyo labi na sa mga taxi ha. Nanawa ra gud na nga ang background anak Katri man o yan nagdudot pa ng mga unlan ng kapoy. Alangan siya rin nakigdaan. Virtual. Sige lang to trabaho, kumbate lang Sir Art, Sir Bern, pero basta importante, perminti, gahi. Yeah! Thank you! Thank you, sir! Bumalik pa ang gay, di ba? Human lamang sa pipila ka pahinom daw. Kainibay! Kainibay!